Tubig, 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 tubig. Daghan na kayo. Wow, kani. Daghan na kayo ang tubig. Oh, di na jud ko magpait ani sa tubig. Matambalan na jud ni akong kauhaw. Madungagan na jud ning sudlanan ako sa tubig karon. Kay 8 days na biya ako diri oh. Dugay na kay ko ba? Wala jud ko katuod asa na dapita. O siguro ning ginino ko maayo bay. Kay wala na ko katuod asa dapita. Kinamali man siguro kung sinina gud ba? Karon si Didang asa ka to ba? Gisahag biya na ako to. Wala nang to katuod ba? Asa nang punto? Naisahan si Didang oy, luyan Didang oy. Gilipat ra na ako bay, kuha na ko yang sudlanan sa tubig katong bani ba. Karon wala siya katisting ug unsay pagkuha sa tubig. Kanang bisik ra kayo ba? Kanang gikan sa ulan niya, lamit-lamit bitaw kayo, pisko kayo ba? Karon, idugang na nako nigtulod sa tubig be, para daghan na akong tubig samot ba? Wow, wow, daghan na kay tubig oh. Isulod na nako nigbalik be. Wow, daghan na jud samot akong tubig bay. May galing kay nako sudlan sa tubig oh. Ooh, wow, wow, oh, wow. Puno-puno man pud akong tubig. Yayan ako diri dapita oy, di jud ko mawad ang tubig ba kasi gira man pug ulan. Bahala na may stranded ko diri dapita oy, basta naa lang ko'y tubig, mabuhi na ko. Ay naamon to'y tubig diri dapita pero dili man mainom, madaot man ko. Mo na maagwanta jud ko patigom og tubig para managan ba para naa ako'y tibi-tibiron. Ginani man po to ni Arky tong iya, oh. Nakabantay jud ko ba gingani pagkuha ni Arky ang tubig? Kay how'd ba kito sa Arky mag-discard kuha og tubig? Kay batang banggiitan gud to siya. Halugay jud ko sa iya kay how'd man kito sa Arky manguha og tubig diri ah. Wala man lagi tubig mo gawas diri ah, oh. Giunsa ka to ni Arky pagkuha no? Ay tama, nagpuga-puga man dito siya og sagbot. Tapos ang duga sa sagbot magkus og tubig parehas kang beatmaster. Tama dai no karon pa ko nakahuna-huna no. Big tubig, asa na ka? Tubig, tubig. Hala! Nara akong gipangita na sagbot, oh! Sakto, nara di akong gipangita nga tubig, oh! Wow! Nara akong gipangita nga sagbot, no? Daghan kay ning sulod tubig ba? Wow, testingan ko daw na ako, be. Pugaon na ako, be, kay kung daghan ba jud tubig? Ah! Ah! Wala man, oy! Wa may suludan, ah! Ah! Wala jud! Ha, pahita na ani oy sa 7 days na ako diri ba wala jud ko katilaw og tubig. Ugan na kaya ang akong tilaok. Pahita ani oy pero taysa. Nara man din kulungo diri oh. Tubig, tubig. Hala, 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 nasididang. Hoy Arke, maru-maro ka ha asa to akong bali nga tubig. Na, bawlang asa di ay. Wala ko kabalo oy. Pati ka atik dayon ka gisibat ba nimo akong tubig ha? Na, bawlang oy, wala ko kabalo. Kinsa day ka? Ay kog ilara Arke kay sa tibuok kalibutan ikaw ra nga Arke nga badlungon kaayo. Na, badlungon lang gihapon, kabuutan akong tao. Tagam nimo kay taga-taka ra man bukag suot og kuan, asa na di ka napita? Pila na ka kaadlaw diri ah? Ingon baya ka nga tudluan ko nimo asa dapit agyaan diri ah. Da, bawlang nimo ditang oy. Iya-iya man tag kinabuhi, kinasaak man pud ko diri. 8 days na pud ba ako diri. Buang-buang dayon ka kanama ka sala sa kuha. Asa naman karon akong tubig be? Nasiguro dira ano, imo gurong gipon sa imo ano. Hala, pataka ra. Ako magining naguan gani ditang pataka ra man kag siyawit dira oy. Naalagi na dira o, dili man na nga nakadagan kung wala nimo gikawat ang akong tubig. Hala, bawlang na ana nimo oy. Pataka ra man kag yawit dira oy. Nangangko naman kag dili mo. Paningkamot dito oy, daghang isagbot dira oy, daghang kayo makuhaan og tubig. Dili man ganita kabalo salig mga kay lalaki ka gay ka mo diskarte. Diskarte sa imong mata. Ningkamot dugo mamabuhi. O mabuhi kay gikawat man nimo ang akong tubig. Kuyawan na nimong pananaw sa kuha didang oy. Kawatan na di ay. O kay kapila na ka nangawat sa kuha dili lang kay isa kadaghan jud. Kung saan man ni karon kay dili man jud ko mangatag si moha, maningkamot kag panguwag tubig karon. Diyan na lang ka sa sapaw kay lubog-lubog pa. Dili jud na mahimo kwaon jud to nako, di ba gwapo? Kanya kanya. Di ba gwapo? Gwapo bitaw ko. O gwapo pa jud. Buinasa sa makauyab nimo Arki no? Medyo kay kugyal man kayo ko, ma-appreciate jud nila. Yaya sa makauyab nimo Ark no. Unsay gusto nimo sa babae Ark? Kuan god kanang gwapa, buutan. Ala, murag ako siguro na Ark ba kay buutan man sad ko. Hala, ay buutan mapuga kung dili ka mangaway sa kuha. Gani no, maong amigo na ta kay buutan ba kay kanya gwapo pag yun. Nya ang imong ngipon wala problema kay pwede raman alis din sa ngipon sa kabaw. Aw tuod pud no. Na-appreciate na ako didang. O gapo, nya, amigo na ta. Lain na pud anang amigo ra ta oy. Nya kita ra duha diri ah. Dili na ta mag-uyab. Aw, mao man imong gusto mag-uyab na ta. Nya paim na nakog tubig kay giuaw na kaayo ko. Dili koy. Dili man ingana kung mag-uyab na, madiscourage yung uyab nimo kung dalo ka. Uyab man pud di ay tano. Pero sige, paimno na lang tika, gamay lang ha kay budget-budgeto na to. Kay dugay na ba kay ta diri ah. Sige, salamat uyab. Hala oy, ka-cute sa akong uyab mo inom tubig oy, mainla mabugog samot. Inom pa diya uyab, kanang maulian na imong kauhaw ba. Uhaw sa gugma nako. Nakuhaan jud ang akong kauhaw uyab. Sa wakas nagkauyab na jud ta didang. Pero gigutom naman ko uyab oy. Dapat atimanon ko nimo kay uyab naman ta. Sige, uyab, unsa pa may buhatan nako uyab? Kuwae ko didto og makaon nako kaw kanang mga lagot mon. Dili man gud magsilbi ning tubig, kailangan mabusog pud ko ba. Sige na uyab, please. Sige, masusunod uyab. Mubalik ra ko ha. Bye-bye. Balik ako diyan ka ha. Ulog-ulugan ako ni sa Arke para mabuhi ko diri ah.